higala, maayong buntag, maayong udto ug maayong gabi diha sa laing dapit. Mga higala, mag-unboxing ko karon sa hinatag pinaskuhan sa usa nato ka igsuon. Nara o. No, nice kaayo ha. Papel pa lang na. Naingan. Naingan, najingan mo. Nagingan Ate Irene. Ha, iya jud nang gibutangan. At la, uy mag-isi lang. Ay, kailangan ko ano ni Montape. Atong hinahinayon kay. Unboxing na this. Oh. Naaday ko karon ha na ako diri sa akong yutang natawhan. Oh. Na ako sa amuang sa balay gyud namo. Ami sa karaang balay. Mao gini among nadak-an diri nya ang nagpuyo in town diri karon kay ang akong isuon siya na gyud na nag-iya ani kay wala naman mi diri. Wala naman sad among. Inindot na kayog salog, katas ng okra. Katong inyong nakit-an nga nay okra nindot na kaiya. Katas ng batong. Katas ng batong ang salog sa akong igsuon. Uy, yala. Hala, sorry. Hinaya jud para ma-recycle pa nato ang paper bag. Okay. Wow! Ay, sana all. Ops. Sana all. Duha ka pa humot from pen Thank you shop. kayo ha. Salamat Yes. kaayo. Salamat kaayo. Sell sa sila buy one naghatag take ani. one. Humot ra ba kayo? Mm. Humot kayo. Uy, gwapa kayong gihatag nako. Nya, sama sad ka gwapo sa naghatag. Yes. Yes. Unya nara. Ala, nice color. OMG. Dili kita pa color tanan. Lili, nice color. Hala, sakto jud kay na nimo. Hala, sakto jud kay nako ay. Nya ako Yes. jud isulob ha. Sige. Makita jud ni. Ayo jud ko ang presyo. Di jud ako. Di ara jud na ang presyo. Hala, di ginako. No, Ay, asang di presyo ara ani? jud. Gikuha ang presyo. I mean, ang pangalan. Ay, kuha ang Uy, nice ko ayun. ang pangalan di ara o. Sana all. Wala jud ko ka. Wala na gitaon ko ka kanang suot ug ginani no nga brand kay. Hala. Kung wala na Ate Irene Vlogs, di jud makasutog yan nga brand. Uy, huot pa ni nako ha kay. Kung sa stretchable man, tindog sa tindog daw. Niya naman ko'y kuan, naman ko'y kaos. Madara man naghiyak. Niya, salamat kaayo, mauna ni. Wow, very nice. Niya, ako kay tiyan. The color is, muna yung diet na this. Magpadayton jud ay ko aning t-shirt tada. Yes. Kaya daghan kayong salamat. Nindot kayo ng cotton ba? Kaayo. Nindot kayo ng tela. Niya. Din amang ko agwanta nga adto pa nina ko i-unboxing sa balay. Excited Sa na. Excited na kay ko. So na ako sa bukid, ako da yung di-unboxing kay karon pa man gihatag. Nya, pinaskuhan nya say na binaydihan. Iskuan, birthdayan, bagong tuig, Valentine's Day. Valentine's Day. Daghan kayong salamat. Katong, Salamat, kana bang salamat. magpasting mita ka singan sa mahal na adlaw. Hala. Mahal na adlaw and Flores de Mayo. Nagtuo taon siya medium pa ko no. Anong utanam gud siya nako. Ay, nangutana de siya. Kung nga parehas or miglawas bunso. Hala nun. Ingon jud ka? Oo. Miingon jud ka di ay nga. Miingon jud ka? Nga pareha ra taglawas. So daghan kayong salamat. I love you. I love you ninyong tanan. Love you kay nako ning akong mga anak sa YouTube. Ha? Yeah. Daghan kayong salamat din lang kukutob. Ang nagwarawara, Ang nagwarawara diri sa nagpahinumdum, diri sa kawanangan. Ate Irene Vlog. Please like and subscribe. Bye! Oh, spin siya pa more. Si unboxing sa ang pahumot para mo. Wala pa to niya. Mauni. Ato sa Wala, uy. istingan na sa ang pahumot. Kung sa kahumot. Unya kuan kanang kani bitaw paborito kay nis kong anak ay. Ay, yes, kang anak din na mapapunta. Murag adto yun ni sa anak kay paborito. Hinatag manino, ako na lang po ning ihatag. Di bitaw. Hindi, Kanang- tagsa na lang mo. Tagsa na lang ni ani kay kasi ganahan siya ani ba. Mut kayo. Pen shop.
Hala, kusog kayong ulan. Lo, Ka-perfect ibo ba? ra jud min gipaabot sa. Salamat, Baoy. Lord. Ego ra Thank jud you, ninyo Lord. magipaab. Pinangga Hala, kami kaha mo. sila no. Naabot na siguro to. Naabot na to. Oh. May sakyan na sila. Di motor. Abot na. Na kumot kaayo dai. Mot kaayo. Kumot kaayo. Sige pa, i-testing pa para mataas pa ang kuan. Mataas pa. Ay hala, Ano man na? naibot. Ah, Naibot. hala, ang budbud nga balangoy ba kung ginahuna. Oo. Naluto na. Naa. Gitawag mi Kalami kanina ako. sa akong may igagaw. Kalami ana, uy, perfect Buan, ba? naaday. Naluto na. Naaday budbud dito. Mukha ko magkakabud. Nya, manuba, may saging ugma daw. Oo, nariyan. Oh, guwang na kayo. Ay, ay. Mama Irene, ikay mo to ba mga tulo katadtad, tulo put katadtad ako. Sige. Oh, para mingaw juga nang tubag-tubag saging. Lain siya gumot. Unya kay naaman ay tan-awon kung bansaloon bagdi, kabalo ko mulantaw kung bansaloon bagdi. Okay. Nami diri sa karaang balay ni nila Mama Irene unya sa kasamaang palad si Lolag si Lolo wala na diri. Wala naman. Kay nalimot na sila ginhawa. Hindi pa renovate ng taon ni sa ako ang Manigi pa, kuan ni gipa gwapahan na nagsugod naman ni Dainig Pintal oh. Papa. Kana de oh. Kuan na day nakabang. Naam sa kabang dahil namin ako gisugdan na nagpintal. Papa. Thank you kayo niya. Ngano di ay nga naapod mi diri karon kay death anniversary sa akong tatay. Ugma Karong pon. Miyerkules. Merkulis ba di ay? Oh, Abi na Miyerkules. ugma na. Nya kanang Ito pa dagag taos Merkulis. Miyerkules. Miyerkules Nga. siya. Miyerkulis mo. Ang death Ikaw, anniversary. Uli na ko ugma kadlaw no. Wala siya ugma. Katlaw? Dabo ko ikagsada. Ano ba pa may saging niya? Napay paliya Marbison. Marbison. Napaday no? Nabista. Oh. Adi ato ay Oh, nila ka sige, kuwan. mga to ta upan. Oh. Lain na po dili na po ta manaka dito. Dito Oh, na po ta sa upas. maus-us na pud silong. Oh, sige ha. Nya pila naman ang minutes diha kay. Nya Nya, muan ta og magpaliya, mga harvest ta. ana pud mig paliya ugma nya dayon og nag-uwan man no basig nay uhong. La kalami sa uhong day na. Uhong ay, sana all uhong. Nakaiha. Gimingaw ko anang uhong. Nakita ka uhong diri day? Sa una ba katong kuan bako ko. Mananaw ta karon sa punuan sa saging. Aw karon may non. Ugma. Nga taglawa. Ah. Law. Kaka ba? Talawan. Tambayawan. O, tambayawan. Kaka. Namay tambuyawan mo. Nya awang kortina sa ako ang kuan. Kang, guwapa kaya ang kortina. Tinahi, kisay nagtahi. Tiara. Dili mo na rin ayo day. Ang sira. Oh, palitan na ako na. Oh, Nga ako na okay. isod ha. Sige, bye! Please like and subscribe Ate Irene. Ate Irene Vlogs, thank you so much. Everything. Bye-bye.